Ngayon matag kinasun mga bitsuhon parang ko ko. Punten. Tadi tipak pulo. Uya. Mga kalau pakita mga. Tira mga. Tungkuha karon sa kuan nagtapog panahon. On December sa picharon. Son picharon Paul. December 29, 2025. Kaming kuan na, New Year na mga. Kapit na kinu kuan. Bagong tuig. 2026. Ha? Oh. Video tamaga kailangan pa rin ako ma-upload na video. Muro pila na nakakuha na tong video ramay sirig balik-balik. Ako rin gi-edit ato itong gikungkuhan may himay. Karon mga nag-contact na para maka-video na po taglain, maka-content taglain. Mga yan lihok pa. Lihok pa rin lihok. Wala ko magdugay sa karon maga kay kuan. Pila ra ka mo kung isawom karon kay. Yay, grabe ada may lakaw. Uban ko lakaw nga balo karon man tong laban. Gigusla na mangani ko dani pa koy kaon. Gigutom ako. Ganahan ako maga kailangan kaniya. Tawag diri og kining kuan. Kini siya gitawag kinsi tilang. Dito nakabuk niya usaw dako niya sa. Pul kalalami ni suwa ni pulo. Mag-iban ka kukusa dani akong suwa, ngayana ni suwa gyud. Munang ganahan mga. Pero di lasa palabi lagi na asa ni sila kay. Palabi lasa.
5 Desember, alas 12 sa gabi. Oras na siya tanan. Hanggang sa New Year. Minutes, 5 minutes. Ready? Ready to go? Lisula. Lisula niya itong tanay. Birthday di sa kong kuya karon dahil sa Pupog Grove. Karong December, kumakaroon. Wala ko kasi sa
Lisula. Lisula niya atong kane. Birthday dia sa kong kuya karon dahil sa Pugpog Grove. Karong December, sumakara. Wala ko kasi sa Good morning, Sintalan Naga. Diyan ako sa Santang sa kay Winalin Igay sa aking iso kay Winalin Igay. Diyan na siyang balay karon. Nagpistiya sa akong hotel karon mga pila ka araw. Kay gilaan ko, itapat ko sa trabaho. Malalasat ng mga gatong ng fishing. Mga supposing na karon.